Maayong hapon kaninyong tanan mga kaigsunan. Ang tema nga akong dadon nga pamatud-an ko nga ang pagkaon karning baboy makapaimpirno. Sa tema nga pamatud-an, klaro na nga dili litra por litra ang buot ipasabot. Kung litra por litra maoy basihan, duha. Walay mabasa litra por litra nga ang mukaon og baboy maimpirno. Litra por litra. Way mabasa kung muka og baboy maimpirno. Litra por litra wa po'y mabasa nga ang mukaon dili maimpirno. Tabla. So, arita sa mga punto. O nabagyod tayo masabdan sa panudlo sa Biblia nga ang muka og baboy makapaimpirno. Pamatud-an ako. Ari ko manukad sa daang tugon, dayon bagong tugon. Diretsoon ako kay taas jud ni unta siya kaayo, pero 15 minutes raman. Pamatuod, manukad sa kuuna sa daang tugon. Sa Levitico 11:7, langit nung amahan, dili Santo Papa, dili Presidente, langit nung amahan nag-ingon, si Yahweh Elohim maoy nag-ingon nga ang baboy hugaw. Levitico 11:7, kabalo na mo anatanan. Ikaduha, nga gideklarar sa langit ng amahan, number 1, gideklarar sa langit ng amahan nga ang baboy hugaw. Ang langit ng amahan mo'y nagsulti. Dili grupo sa karelihiyonan. Number 2, gideklarar o gibalaod sa langit ng amahan nga si Yahweh Elohim nga ang baboy dili ipakaon. Levitico 11:8. Mabasa gyud nga dili ipakaon. Nga mabasa gina nga dili ipakat ayaw kamo pagkaon baboy kay mahugaw. Number 3, gideklarar sa langit ng amahan nga ang mukaog karning baboy mamahugaw. Levitico 11:44, mamahugaw ang mukaog karning baboy. Ikaw ba't gideklarar ni Yahweh Elohim sa langit ng amahan nga ang magkakaog karning baboy makapahimo kaniyang dulungtanan. Isaiah 65:4 o 66:17, dulungtanan. Ikalima, nga gideklarar sa langit ng amahan nga bisan kinsa nga nagbuhat og dili og bisan unsang gidili sala. Ako gani basahon. Levitico 5:17. Parang na ako'y mabasa yun. 5:17. Nangingon ang 5:17 sa Levitico. Levitico 5:17. Andara. Kung may magbuhat sa bisan unsa nga gidili sa Ginoo, nakasala siya. Basta magbuhat ka o gidili, gitudlo sa Biblia, nakasala siya. So sa atong gilatid, klaro nga langit nung amahan mo ay nagdili. Ang baboy hugaw, dili ipakaon, unya mahugaw ka kung mukaon, unya makasala ka kung mukaon kay apil man sa gidili. Alang-alang imong ihiklin. Unya sunod, ikaunom, kay gideklarar ni Yahweh Elohim nga ang pagpakasala makapaimpirno. Isaiah 66 verse 16-17. Kung imo nang basahon, ang mga og karning baboy og ilaga pareho silang masilutan ngadto sa kalayo. Unya ang Isaiah 66 versikulo 24, ako ning tagag-pagtagad, Isaiah 66:24. Og makita unya nila ang patayng lawas sa mga tao nga misupil kanako. Kanang misupil, di mo tuman sa iyang gisugo. Very specific kayo.
Dili mga matay ang mga ulod nga mukutkot kanila og mapalong ang kalayo nga musakit kanila. Naana. Gisulti na. Isaiah 66:17 nga ang mga kaog karning baboy o ilaga sila mangadto sa pagdawat sa kalayo nga silot. Na may kalayo. So klaro na makita nato nga ang langit ng Amahan maluluyon sa pikas bahin apan sa pikas bahin istrikto. Timan nga ang ato langit ng Amahan ang anak ni Aaron nga duha ka pare si Nadab og si Abiho. Sa Levitico kapitulo 10, 1, 2, 3, naghalad og halad sud sa tabernakulo. Pero ang ilang paghalad tinarong naningkamot nga magkapahimuot sa langit ng Amahan. Pero pagbasahon nimo ang teksto, ang ilang paghalad wala magsunod sa instruction. Gikaon sa kalayo og namatay. Kadurang wa mosunod sa instruction. Kay na may instruction kung maghalad og kalayo. Wa man nila sunda, gikaon sa kalayo patay. Di patay. So dinhi karon adto ko sa bag-ong kasabutan magmatuod. Adto ko sa pamatuod sa bag-ong kasabutan. Nana, baboy dito, maimperno gyud kay kalayo man. Mga pamatuod panuhod sa bag-ong kasabutan. Matikdan na ito pag-ayaw mga kaigsunan. Nga Hebrewanon 1:1 ug 2, duha ka na kabag-ong kasabutan at kasabutan kisgutan. Sa karaang panahon, misulti siya sa atong nga katigulangan sa mga propeta sa nagkalain pagi. Apan niining katapusang adlaw, Hebrewanon kapitulo 1, versikulo 2, misulti siya pinagi siyang anak. So ang langit ng Amahan po nagpahilom na sa bag-ong kasabutan. May mingon ang gatong manulo si Yeshua sa Juan City 16, ang akong gitudlo dili kinigikan kanako kundi gikan kaniya nga nagpadala kanako. Langit ng Amahan gyapon. Ang Juan 12:49 ngadto sa 50 ingon si Yeshua, ang akong isulti mao ang ipasulti kanako sa Amahan. So pagsulti na ni Yeshua, ingon dayon siya sa Matthew 5:18, samtang may langit pa og yuta. Siya na nagsulti pero gikan na sa Amahan kay gikan man sa Amahan yung gisulti. Samtang may langit pa og yuta, bisan ang labing gamayng kudlit o ang labing jutang bahin sa balaod, dili sa iluan, hangtod matuman ang tanan. So unsay sulod sa balaod? Apil ang dietary law nga ang baboy dili ipakaon. Siya nag-ingon samtang napay langit og yuta. Napay langit og yuta karon. Lucas 16:17 yun sa mas sayon pang mahanaw ang langit og yuta kaysa pagwagtang sa labing jutang bahin sa balaod. Imagine, mas sayon pang mahanaw ang langit og yuta kaysa pagwagtang sa labing jutang bahin sa balaod. Ang pagkaon sa baboy, ang dili pagkaon kay gibalaod di na gamay, dako na. Kaysa kung gibasa kaganiha sa Isaiah 66, ako na lang gidiretso bersikulo 17 naghisgot nga sangput sa kalayo. Karon niini masabtan nato nga sa bag-ong kasabutan nagpadayon nga naay dietary law. Ay mingon man sa samtang nailangit pagyuta, walay sayluan. Adyo kung ina nga sayluan nimo ng baboy kay kung makaon kag baboy, dili man na rason. Panudlo sa langit ng Amahan pinagi sayang anak. Di gyud nimo pwede wag tango nimo ng bahina kay miingon si Yeshua sa Lucas 16:17. Mas sayon pang mahanaw ang langit ug yuta kaysa pagwagtang sa labing jutang bahin sa balaod. Siya na gid na nag-ingon. Dili ang akong kaatbang, dili si kinsa mang presidente o leader sa mga simbahan. Si Yeshua nga ang tingog nga iyang gitudlo gikan sa langit ng Amahan. Arita kay na ako mang ato mang masabdan nga nagpadayon ang dietary law. Anang mga puntuha. Dili mo mababasa litra po nagpasabot. Kay
Sayon pa man kuno mawagtang ang langit ug yuta kaysa pagwagtang sa labing jutang bahin. Dili gyud gusto ang manluluwas nga wagtangon bisan ang gaming jutang bahin sa balaod, dili. Karon arita kang Pedro. Tan-aw na to si Pedro kung sa iyang panahon nagpadayon ba ang dietary law? 5 minutes. Si Pedro sa Mateo sa buhat 10 versikulo 11 kagamay ra man yung oras. Kahibalo man mo nakakita siya pananaon. Unya ang iyang nakita tanang matang sa mananap nga nagkamang og uban pa tanang matang. It is very conclusive nga ang maong tanan it includes clean and unclean animals. Ingon ang manulunda, hala Pedro, pag ihaw o kumaon. Unsay tubag ni Pedro, dili ko. Kay wala pa ako makakaon og bisan unsa man. Dili balaan. Mali na sa mayong balita Biblia, kulang na duha sa Griego, duha na sa Griego. Ang correct na translation nasa King James. Dili ko, kay wala pa ako makakaon o dili balaan o mahugaw. Mo sa Griego. Kanang dili balaan sa Griego ana koinos or koinon. Unya o hugaw sa Griego ana akatartos. So duha ka butang ang gisulti ni Kepa. Dili ko mo kaon ana. Kayon sa man wala pa daw siya kakaon o dili balaan o mahugaw. Wala pa siya kakaon o koinos sa Grego. Dili balaan o mahugaw. Akatartos kung basahon na to ang Grego. Kuya, unsay giingon sa mga lunda? Ayaw pag-isipa nga hugaw ang gihinluan na. Dalawa? Pero basa sa Grego. Kung na'y mangutana unya, basahon ako sa Grego, kay gisuwat man ako sa Grego. Diin, sa Grego, inigbasa nimo sa Grego mga kaigsunan, ang tubag sa manulunda, ingon siya sa Grego, kaipon palin et deutero, pros oton hahotheos, agatarisin sumik kaunon. Nagyapon ang koinos. Ang buti pasabot, ikipakipon ito. Ang buti pasabot, misulti ang malunda, ayaw pag-isipan nga mahugaw ang gihinluan. Ang gihinluan, ang koinos, dili ang akatartos. Ay sa kinanglan ma-define. Ang akatartos, pagbasahon nimo ang Levitico 11:7, 11:3 nga ang baboy hugaw sa Griego ana akatartos, sa Hebro ana tami. So ang baboy na lista sa akatartos. Pero ang gihinluan sa maong pananahon, gihinluan ang koinon or koinos. So ang gihinluan kadtong koinos, dili ang akatartos. Maulay bantayan. Kaya gihinluan man. Yes, gihinluan sa pananahon pa. Pero ang gihinluan, dili ang akatartos. Nga ang akatartos, na lista diha ang baboy. Dito sa pikas, koinos, dili balaan. Nganong dili man to balaan? Ngano man? Inigbasahon nimo sa Levitico 20 versikulo 25 ngadto sa 26, miingon ang ringit nung amahan, ilain ang hugaw ug ang hinlo. Ayaw paghugaw-hugawi inyong kinabuhi kagalingon sa pagkaon sa mga mahugaw. Ilain kaysa tinuan nga gituan sa mga salita sa panudlo sa langit ng amahan, magkasagol gani ang unclean o clean animals sama sa nakita ni Kepa dito sa iyang pananahon. Nagkasagol man ang clean o ang unclean. Ang unclean apil ang baboy akatartos, ang koinos clean animal nga nasagol sa hugaw, gitawag siya og dili balaan kay nasagol og maunay panudlo sa langit ng amahan. Og sa kang Pedro,
dili ako. Kaya di ko mukaon, kay wala pa ko makakaon o bisan unsa ang ilang. Unsa man, balaan, dili balaan, hugaw. Unya sa Exodus, sa Revelation 18:2, hugaw nga kalanggaman, akatartos gyapon. Ang langgam akatartos, apil sa baboy. Revelation 16:13, hugaw nga baki, akatartos gyapon kung basahon mo na sa Grego. Unya, Revelation 22:15, ang wa makasulod sa gingharian sa langit, gihulag way iro. Revelation 22:15, iro. Kung nagpabilin nga naay hugaw, busa, nagpabilin nga ang mukaon ni ini. Matod pa sa Revelation 21:27, walay mahugaw nga makasulod. Kanang word mahugaw dia, koinon or koinos sa Grego. Nahugawan na kay pabor, apil na kay nakakaon siya, hugaw nga kalanon kasama sa baboy. Maimpirno tungod kay supak sa kabubuton sa langit ng Amahan. So dinhi ako karong masabot o ato masabtan nga pagtulunan sa langit ng Amahan sa daang kasabutan o sa bag-ong kasabutan nga nagpadayon ang unclean animal. Mayong hapon, wala na ko'y panahon. Okay, salamat Brad Ismail sa imong 15 minutos nga pagpabarog sa imong topic nga ang mukaon o karning baboy maimperno. So karon mo-undergo na kita og 10 minutos nga cross-examination ngadto sa imong presentation. So andam ka na bro sa pagtubag? Yes. Andam. Andam ka na sa pagpangutana? Bailo. Okay, so kay andam naman atong paminawan ang ilang pagbailoay sa mga argumento dinhi sa cross-examination period. Magsugod ang 10 minutos pagsugod sa imong unang pangutana. May hapon sa tanan. Ikatsa kaya nangita sa cellphone. Nahulog to bro. Ikatsa ka na. So, okay na. Unang pangutana. Sa paghatag og balaod sa Dios may tungod sa mga mananap nga dili ipakaon diya sa Leviticus kay imo man yung gipadayag diya sa Leviticus 11. Mingon ba ang Dios nga ang pagkaon o karning baboy maka-impierno? Niingon ba ang Dios o wala? Litra por litra, wala muingon nga ang mukaon maimpirno. Litra por litra, wala po muingon nga ang mukaon dili maimpirno. Tabla. Kung litra por litra hay tabla. Mangita kag litra por litra, tabla na sila. Pero langit nung Amahan mo'y nag-ingon nga ang baboy hugaw dili ipakaon. Siya po'y nag-ingon nga bisan kinsa nga dili mutuman sa sugo sala nya ang sala makapaimpirno. Dugang pa, wapa ko na pa ko yon minute. Basaha ang Matthew 13:41 o 42. Sa 41, naghisgot ka na mahitungod sa mga tao nga nagbuhat og dautan. Kanang word nga dautan diha tanawa sa imong Greek Bible. Ang mabasa diha anomia. Kanang anomia paglapas sa balaod. Anomia wala nomos balaod paglapas sa balaod pagka 42 itambog sa impierno ang naglapas sa balaod. So salamat yun. Wala gid mabasa. Ikaduhang pangutana. Kinsa man nga writer diha sa Biblia nga nag-ingon nga ang pagkaon o karning baboy maka-impierno? Kinsa man? Walay si kinsa man nga nag-ingon litra por litra nga ang pagkaon maka-impierno,
wala po'y si kinsaman nga ang pagkaon dili makapaimpierno. Tabla. Pero kay sala, kay balaod na sa langit ng amahan, perting klaro ha. Gibalik-balik ko na ko ang Matthew 13, 41 o 42. Sa 41, hisgot ka na sa paglapas sa balaod. Pagka 42, gitambog sa linaw nga kalayo ang naglapas sa balaod. Ang punto kay si Pedro gani, wa man gani mo kaon. Unsa may naa sa utok ni Pedro? Number 1, tinuohan ni Pedro nga nagpadayon nga hugaw ang maong kalanon, maong makita. Kay hinlo pa mo kaon. Next question. Diya sa Levitical law o ceremonial law o dietary law, uyon ka ba nga kining mga balaura mao ni referado sa Marcos 17, uyon kani Marcos 7:19, uyon kani o dili? Dili ko o yun. Kaya ang dito sa Levitico, hugaw nga pagkaon, apil ang baboy, dili ipakaon. Ang Marcos 7:19, kung basahon nimo sa Griego, bruma ka na ang gibutang. Kanang bruma, pag istadihan nimo ang Griego nga food, sa in English bruma, referado na sa clean food. Hudiyo gud ang manluluwas nagsulti. Hudiyo ang iyang kaistorya. Walay baboy sa ilang utok. Adto sa Israel karon nabay baligang karning baboy, hangtod karon ngano man. Ang manluluwas Hudiyo. Ang food nila clean food. Ang ilang food bruma sa Griego. Og dito sa Hebreo 9:10 og 13:9, ang bruma pagkaon nga panghalad sa tabernakulo, karnero, kanding baka, mao nga dili mao ang imong pangutana. Ayo sa pagkomentaryo nga dili mao akong pangutana. So, imo bang uyunan nga kining imong tubag nga dili mao? Kung aduna ko ipakita nga libro o Biblia nga kini ang Levitical law o dietary law o ceremonial law, nag-refer kini sa Marcos 7:19, uyon ka nga nasayop ka sa imong tubag o dawaton gini mo nga nasipyat ka? Di ko yun oy, kalaban doon na mo sa man. Di ko o yun kay sukwahi ang pangutana. Pagbasahon lagi nimo ang Marcos 7:19, walay issue diha nga baboy, panghunaw magud na ang gisgutan. Panghunaw nya sa ubos ingon siya o gipahayag niya nga ang tanang mahimong kanon ang tanang pagkaon. Kanang word nga pagkaon diha bruma na sa Grego. Istadihi ang bruma sa mga food sa mga Hudiyo. Every time nga ma-encounter nimo sa Old Testament and New Testament, basta food sa mga Israelita nga bruma, wa gyoy bisan usa ka buok ana nga unclean food. Unclean animal wala. Wala, balikon ko. I happen to study about bruma in the Septuagint version and in the Hebrew Bible and in the Greek New Testament. Basta bruma nga food sa mga Israelita, walay unclean food. So kay dili ka man uyon nga kining akong gidala nga Biblia karon, Amplified Bible, nagtug-an man nga kining Levitico ceremonial law o dietary law, nagtug-an man niining Biblia nga Amplified Bible nga ang Levitico nagrefer sa Marcos 17 nga ang tanang pagkaon ipakaon na. Imo baning dawaton nga kining Biblia ha nasayop ni para nimo o sakto ni nga Biblia? Dawaton nako nga nasayop. Ngano man, duha gini ka Biblia dala nako. Wagi cross reference nga ang Levitico 11 butangan og kani wagi ni Katoliko Bible. Walay referensya. So dili walay referensya sa kilid nga Marcos 7:19 wala. Kada usa ka Bible nako wa.
Kita na po nako sa daghang Bible sa balay, wagi bisan sa kabuok. So dili absoluto nga imong gunitan ang rason nga matinuod na kay pilaran ang Biblia bisan gani ang Latina Vulgata walay footnote dito, bisan ang Douay-Rheims version wala. Busa kanang pagkasultihan dili nakudawaton nga sakto kun dili sayop na. Karon kay sayop manggahani. Ando na ba kay ikapakita nga ebidensya nga kining Amplified Bible sayop na kay ipakita o wala og imo-imo ra ni? Mangita kag libro nga nagsulti, wa alagay ay isa pa. Sige. Atong laruhon, wala. Kay mangita pa kag libro nga maingon nga kana sayop, kada klases pangutana, murara sa ingon nga, naabay Biblia nga nag-ingon nga sayop ng bersyon na, wala gina mahitabo sa history of writing. So ang point din ha, dili pangutana nga muigo sa punto. Nga naman, guba nga akong ipahayag, nga padayon hangtod sa New Testament nga naay unclean food. Hingbalibad ko si Pedro, wala pa ko makakaon og bisan unsa nga dili balaan koinos og mahugaw akatartos. Wala yun. Wag siya mo ni balik na lang dito pag-interpret pa Gentile man day interpretation. Bosa padayon nga naa og sala ang pagkaon sa karneng baboy. So, sunod nga pangutana. Sa unang Timoteo, Kapitulo 4, versikulo 4, nagingon, nga ang tanang gibuhat sa Dios maayo. Ang tanan angay dawaton, uban sa pagpasalamat, ug walay isalikway bisan unsa. Pangutana. Ang baboy binuhat man sa Dios, angay dawaton o dili kay maka-imperno? Dili dawaton. Ngano? Ang 1 Timoteo 3:4 kanang pagkaon diha bruma na bro. Basahan na bruma. Pag bruma na clean food na. Ang istorya na sa ibabaw nga bersikulo dunay pundok o tinuhuan nga nanudlog bakak nga sayop ang pagminyo og sayop ang pagkaon sa pipila ka kanunon. Kanang kanunon bruma na ang limpyo nga mananap ilang gibalaod anang mini nga pagtulunan sa maong teksto nga sayop ang pagkaon dili na mao nga naman limpyo na nga pagkaon ilang himong sayop ang pagkaon ang bruma nga food dinha is sama kang Yeshua sa Marcos City 19 bruma po na dili na pwede sa gula ni mong baboy busa dawaton ang tanan kay clean food na siya may baboy ana. So, pila na ka minutes? 10 na? Wala ko yung kapakuntana? Ana pa. Sige. Gigamit mo man ang Levitico 5:17. Aduna ba'y mabasa diha nga ang mukaon og baboy maka-imperno? Aduna wala. Walay mabasa. Pero kung nakaibaw ka, ang paggamit nako sa bersikulo, wa man kumuingon nga kanang bersikulo na ay mabasa na oy nga kanang baboy maka-impierno. Ang Levitico 5:17 nagtug-an lang nga kung bisan unsa nga imong dili nimo tumanon ang iyang mga sugo, nakasala ka. So ang point nako, kung ikaw nagbuhat sa gidili, nakasala. Karon kay padayon man gagidili balibad gani si Kepa o dili ko mukaon wala ba ko magakaon meaning to say si Kepa usa sa pangulo usa sa leader sa iglesia puno sa Espiritu Santo at this time 7 years nagikan pagkabanaw ni Yeshua still ang tinuuhan ni Kepa na ay unclean animals og apil akatartos ang baboy sa lista. Apil mangani ang clean nga nahugawan, dili mo kaon si Kepa, unsa pa ka kung baboy na jud kanon nga hugaw kayo. Sunod nga pangutana, gigamit mo man ang buhat Jes 12 ngantos 15.
Aduna ba'y mabasa diha nga ang pagkaon o karning baboy maka-impierno? Aduna wala. Wala. Murag sige naman nagbalik-balik. Ako naman ang gi-intro kagani ha. Supposed to be dili na nas pangutana. Ingon ko, sa akong tema, dili ko mamahayag litra po litra. So, enough na. So, ang inyong man ka, doon ay mabasa. Wala. Kaya ang mabasa diha, nga mao'y paggamit nako, nagtudlo, nga ang maong tanang mananap nga nakita, tanang matang unclean o clean. Nga, may balibad si Kipa, kay wa pa daw sa kakaon, o koinos dili balaan nga kalanon, og wa po sa kakaon og hugaw aka tartos. Meaning to say, sa iyang takna siya nga usa sa mga leader sa iglesia padayon nga dili mo kaog baboy. Ang Pedro nga gihimo ninyong Santo Papa, dili mo kaog baboy, ambot nganong kamong Katoliko kusog magmukaog baboy. 3 minutes. So karon, kini bang kaluwasan sumala sa Roma 14:17, apil ba ang pagkaon ug karning baboy o dili? Duhay tubag. Kung ikaw makasasala, way labot ang kalanon. Kinahanglan ka mapasaylo sa dugo. Pero sa imo ng pagkapinasaylo ug mga lagad na ka, ang hugna nimo karon ang pagtuman na pud sa iyang mga sugo. Matthew 7:21, ang makasunod sa gingharian sa langit kadto lamang nagtuman sa kabubuton samahan. Kanang pulong nagtuman sa kabubuton, kanang pulong kabubuton telema sa Grego, nga ang telema dikri balaod. Kay kana tumanunon balaod busa inig mga lagad na ka para padung sa langit. Kinahanglan tumanon nimo ang sugo, apil na ang baboy. Kaya kung dili nimo na ampingan o musupa ka sa mando sa langit ng amahan, tingkagol yun ka sa impierno. So karon, sunod nga pangutana, ang ceremonial law o dietary law o Levitical law, nagsugo ba ang Dios? Gibalaod ba sa Dios nga ang mukaon o karning baboy maimpierno? Gibalaod o wala? Walay direktang litra po litra. Pero sa pagbuo nimo sa mga teksto nga gitudlo sa langit ng amahan, kay di man sa usa lang ka bersikulo diretso na atanon. Kinahanglan dinhi majutay didto majutay. Ug imong tanahon, ako nang ibasa gaganiya. Una, gideklarar sa langit ng amahan nga ang baboy hugaw. Ikaduha, gideklarar sa langit ng amahan nga ang pagkaog baboy makasala. Isunod, gideklarar sa langit ng amahan nga ang pagkaog baboy, Isaiah 66:17, masilutan sa kalayo. Naana kung imong gamiton ang panudlo sa langit ng amahan. Pero pugnit kag usa ka bersikulo, awa may usa ka bersikulo nga nag-ingon ang baboy magka-impierno, mukaon ako baboy. Okay. One last question and one last answer. Proceed. Sa tanang bersikulo nga imong gidayag karon, asa man nga bersikulo nga nag-ingon nga ang pagkaon o karning baboy maka-impierno, asa man na itong bersikulo ha? Objection, Mr. Moderator. Humana ko misulti nga dili ilagay litra por litra. So you are required not to question me that kind of question. Nga naman, humana ba ko nag-ingon nga sa maong tema pamatud-an ako nga ang pagkaog kaning baboy makapaimpierno? Nagpasabot nga dili litra por litra. Kay kung litrahay man, walay mabasa litra por litra nga ang mukaon maimpierno. Wala po'y mabasa nga ang mukaon dili maimpierno. Tabla. So ang imong pangutana dili na unta ang ngayang ipangutana. Pero ang akong ikasulti, padayon nga naay unclean animals nga ang dakong leader sa iglesia, si Pedro, wala siya mukaon. O sa iyang wala pagkaon, ni
sanong siya nga ang mando sa langit nga amahan padayon nga maoy tinuohan ni Kepa ni Pedro. Ambot ninyo nga lunga mo anang tinuana ni Kepa nga inyo man gipakadako si Pedro nga Santo Papa. Nga si Pedro mismo dili ko mukaon. Pero kung kamoy pasultion mukaon mi. Lahi si Pedro sa inyo. Okay, atong palakpakan ang duha ka banggiitan nga mga tig-dialogue karon kagahunon. So nahumana ang constructive speech, humana pod ang cross-examination, ihatag nato ang 15 minutos nga paguba kon destructive speech sa atong negative Brother Kaloy Aboyabor. Salamat kay Brad Paul, salamat Elder Ismael Bahinting sa imong mga tubag nga wa gyud magkatukma ang imong tema. Kay imo magipamatud-an nga ang pagkaon og karning baboy makapa-imperno. Unya ningon siya nga kung aduna po'y mabasa nga ang mukaon og baboy malangit, mo nang ningon siya tabla. No, mo nang ningon siya tabla ko, no? Pero mga igsoon, atong hinumduman nga si Jesus mingon sa Marcos City, gigamit niya ang broma. Kato tingali po ni siya gwata magtuon og broma. No? Ang broma mga igsoon simply means that food or that which is eaten. No? So, pagkaon yun siya. Unya, ang broma comes from the word bibros. Bibrosco, which means to eat. So, kinahanglang kanon. No? Unya, giingon niya, bromata. Ang bromata, mga pagkaon. Mao na nga, niingon ko, gigamit na ko ang Amplified Bible, nga iyang giingon nga, sayop ang Amplified Bible, pero tanawa ang tubag. Nga gipangutana na ko siya, aduna ba kay kamatuoran o referensya nga nagtugan nga Amplified Bible, perting sayo pa ang iyang mga sinuwat diha. Kung sa iyang tubag, wala ko'y mahatag ana. Tanawara? Wala'y mahatag nga ni mukom siya sa Amplified Bible nga sayop o niya, wasay kamaturan nga kanang Biblia sayop. Kisa'y nag-ingon-ingon nga sayop, siya ra. No? Unya, sa gipangutan na nako siya, lisod kay na ba nga, muingon na siya nga, dili nato gamiton ang litra por litra, word for word. Kay masabot. Gigamit niya ang Isaiah 66:17. Wa siya kahibaw nga kadang Isaiah 66:17 nga kadtong mailaglag dito sa kalayo, mao kadtong mga tao nga nikaon niadtong baboy nga gihalad sa mga Diyos-Diyos. Nya kita gahalad dito Diyos-Diyos. Mo na nga lisod ang pagpabarog. Unya ningon din gigamit pa niya si Pedro. Nga ningon si Pedro, Lord, wala pa ako makakaon bisag unsa nga mahugaw. Unya nindot kay itong sunod, kay ningon siya, ingon ang Dios, ayaw na niyo isipa nga hugaw ang gihinluan na sa Dios. Unya wa siya kaybaw nga iyang kuan dito nga ang katartos o ang koinos nga ang giingon dinhi sa Voice Bible ningon ba dinhi nga kini ang buhat 10:14 refers to the Tari law and ceremonial law of the Hebrew scripture. So nag-refer ni siya dito sa dietary law nga giingon dito sa Leviticus 11. Unya, niingon pagod siya sa buhat 10:12
sa Acts 10:12, according to the Voice Bible, nga kadto di aing mga hugaw nga giingon ni San Pedro nga wala pa ako makakaon bisan unsang hugaw, dili bisan kinsa ha, kundi bisan unsang hugaw. Niingon man dinhi nga kadto di aing hugaw mao kadto ang mga pigs, bats, lizards, snakes. Kadto di aing gi-refer sa Levitical law. Mao na nga ningon ang Dios ayaw isipa nga mahugaw ang gihinluan na sa Dios. Mao na nga gihinluan na ang tanan. Marcos 7:19, gipakao na ang tanan, broma. No? Means food. Unya giingon, gipangutana nako siya ganina sa unang Timoteo 4 versikulo 4. Imo bang dawaton, ha? Nga ang baboy hinimo gikan sa Dios, binuhat sa Dios. Di niya dawaton. Kay ngano, hugaw lagi. Ha? Gipapili nako siya. Angay bang dawaton ang baboy o dili dawaton kay makapaimpirno? Dili niya dawaton kay makapaimpirno. Pero sa migingon sa Dios, ang tanang butang nga gibuhat sa Dios maayo ug walay angay isalikway. Tanang butang ang Dios may nagbuhat sa tanan. Mao bitaw nang gihinluan niya kay pakao na. Unya dis amang gihatag ang balaod niining dietary law. Dili intaon nimo Ismael, Elder Ismael Bahinting oy. Dis amang ni gihatag ngadtos mga Israelita. No? Unya ang pagkaon ningon San Pablo nga way apil sa kaluwasan. Oh? Nganong muhukom mga ato igsuon nga wa may mabasa sa Biblia nga ang makapaimpirno muka og baboy. Mao na nga ang iyang pagpabarog dinhi mga igsoon kathang isip lang. No? Kathang isip ang Dios na iningon nga gihinluan imuha hugaw pagyapon. Makapaimpirno pagyapon. Kinsa ba di atong tumanon? Ang Dios o si Elder Ismael Bahinting? Ang Dios. O sa migingon sa Dios, gihinluan na. Ayaw na isipa ang mga mahugaw nga gihinluan na sa Dios. Mo na mga aunta, kay di po ta Israelita. Wala po na maapil natong balaura. O mo na maapil. Nga naman, kaklaro mga igsuon nga miingon ang Dios, no? Miingon din eh. Mingon din eh. Sa Roma 2:12, ang tanan nga nakasala nga wala mailalom sa balaod ni Moises laglagon apan napay-apan na dili pinasikad sa balaod. Na dili pinasikad sa balaod. Ang tanan nga nakasala nga ilalom sa balaod hukman pinaagis balaod. Nya kita kay wa man ta maapil sa balaod. Nya nang balaod sa dietary law, ceremonial law, o Levitical law. Wa man ta maapil na. So dili ta hinukman ini. Ang problema kay maapil man ta kukom. Brother Ismael Bahinting, dili ka Dios nga muhukom sa katawhan nga maimpirno ang mukaon og baboy. Ang Dios ra, pero ang Dios gihinluan ng tanan iya ha. Siya may maghukom na to nga gipangutana pag hindi na ko siya kinsa mang writer yes Biblia nga nagingon nga ang mukaon og karning baboy maimpirno. Wala ko na nag-ingon yes Biblia. Niingon ba ang Dios? Gipangutana na ko siya. Giingon ba ang Dios nga ang mukaon og karning baboy maimpirno? Wala pod. Yakin sa may atong tuhuan na niron nga dili man di ang Diyos nagingon. Unya kanang balaura
kanang iyang gigamit nga Isaiah 60, Isaiah 17, kung atong basahon nas maayong balita Biblia, uy, kadto intawng nangaon og karning baboy nga hinala dito sa mga Diyos. Ayaw lang po dito, basaha po dito 16 gantos 17. No? Sa maayong balita. Kita mga Katoliko, bisan dili Katoliko, mga omantag baboy, walang dili kita maimpirno. Ang nagkukumra na to ani, ang atong igsuon nga kaatbang garon, si Ismael Bahinting, Elder Ismael Bahinting rin nagingon. Pero ang Diyos, gipangutana, wa magingon. Ang Biblia, gipangutana, wa magingon. Kisay nagingon? Ang atong igsuon, si Ismael Bahinting, mo'y nagingon nga, ang mukaon o karning baboy maimpirno. Wa gyud siya makapamatuod sa iyang gipamatudan nga ang mukaon o karning baboy maimpirno. Gipangutanan ako siya sa tanan nga iyang gigamit nga mga bersikulo, kapitulos Biblia. Mingon siya nga, wa lagi gabalik-balik raman ang pangutanaha oy. Kay wa man gyud pud intay mabasa. Unya kung hugaw manggani ang karning baboy o baboy, hugaw manggani, pero Brad Ismail, klaro kaayo nga diri sa Biblia gihinluan gyud sa Dios. Gihinluan gyud. Mao na nga sa ako mga pangutan na mga igsoon, nakadungog ba mo nga ang Dios niingon, ang Biblia niingon, aduna bay niingon diha sa tanang gipangutanan nako nga kinsa man nag-ingon nga ang mukaon og karning baboy maimpirno. Wa gyud say gikatudlo. Iya pa ganing hukman ang Biblia nga Amplified Bible nga sayop kuno. Sayop ang Amplified Bible, pero wala siya ikapakita nato nga kamatuoran mga igsoon nga kining Amplified Bible dakong sayop. Kinsa may nagukumrani siya. Gusto lang niya nga kita muapil, no? Sa mga sugo ni Moises gikan sa Dios nga dili mampud ta Hudiyo. Mag-apil-apil mampudta sa sugo sa Dios nga dili para nato nga adto ra man tos mga Hudiyo. Mo nang klaro kay mga igsoon nga kini atong gipabarog karon nga isip negative stand pagkadako gyud nga sayop nga pagpamatuod sa atong igsuon nga kini di aing baboy, karning baboy kumukaon ka makapaimpirno. Kay wa gyoy usa nga bersikulo, wala gyoy usa nga referensya o testamento nga nag-ingon nga makaimpirno ang mukaon og baboy. Mao na mga igsuon nga niining kagabion karon pagkadakog yung pakyas sa atong igsoon Ismael Bahinting sa pagdaan niya niining mga kamatuoran nga ang mukaon day kuno karning baboy maimpirno apan walay gipadayag o walay gihatag nga mga kamatuoran nga iyang gi bulgar o gi pasipot kanato nga kining karning baboy makapaimpirno. Di sa nagagikan sa iyang hunahuna. Mao na mga igsoon nga sa Sirach 3:24 mga laglag hinoon sila tungod sa ilang kaugalingong pagpangagpas. Mga laglag di ay mga igsoon tungod sa ilang kaugalingong pagpangagpas sa ilang pagbasa sa Biblia nga ilang interpretasyon nga kining hugaw nga mga kalanon hangtod sa hangtod hugaw para kanila. Pero ang Dios, praise God, nga adunay Dios nga maluluyon nga may pakaon ginato
Kay ngano iyag yung gihinluan ang mga pagkaon gikan dito sa mga Israelita. No? Mo na mga igsoon dining kahaponon pakyas gud. Wa gyud nga makapamatuod ang atong igsuon sa iyang gipabarog nga ang karning baboy makapaimpirno kung ikaw mukaon nini. So, nini kagabion, daghang ing salamat o hinaot nga aduna gyud mo'y makita o makutlo nga kaayuhan kanato. God bless. Okay, atong hatagan og palakpak si Brad Kaloy. So salamat sa imong 10 minutos nga destructive speech og dili ka pwedeng molingkod og dili ka pangutan-on sa atong afirmatibo sulod sa 10 minutos sa iyang naglagubo nga mga pangutana. So Brad, bahinting andam ka na sa pangutana? Andam na? Brad Kaloy, andam na? Okay, atong sugdan, timekeeper, ang 10 minutos, cross-examination, pagsugod ni Brad Ismail Bahinting sa iyang unang pangutana. Okay. Cut sa ang time. Ato sang i-welcome ang atong spiritual director, Reverend Father Darwin Gitiano sa iyang pag-abot. So salamat o Brad Bahinting, proceed na sa imong unang pangutana. Premise. Si Pedro, usa sa mga leader sa iglesia. Sa buhat dos, puno siya sa Espiritu Santo. Alagad gud siya. Sa nakita niya ang pananahon, iyon siya, wala pa ko makakaon og busang bisan unsang dili balaan o mahugaw. Sa pag-ingon niya, nga kadtong nakita niya, dili balaan o mahugaw. Maumay naa sa hunahuna ni Pedro nga puno sa Espiritu Santo nga kadtong iyang nakita dili balaan og hugaw. Pangutana, sakto ba ang paghuna-huna sa puno sa Espiritu Santo nga kadtong iyang nakita hugaw? Sakto o dili sakto? Sakto nga hugaw pero dili makapaimpirno. Kaya nga naman, kinsa rin nakaingon nga makaimpirno siya, pero ang Biblia wa mag-ingon nga makapaimpirno. Kaya nga naman, diha sa Boys Bible, nga kadto diing mga mahugaw, diha sa Acts 10:14, mao di ito ang dietary law. Pero, unsa may gingon sa Dios? Sa buhat 10:15, ayaw ingna nga hugaw ang gihinluan na sa Dios. Kay ngano? Kadto ding mga mahugaw, mga igsoon, reparado to sa dietary law nga nag-ingon, apil ang baboy. Ang gaingon ra nga dili makaimpirno si Ismail Bahinting ragyod. Okay, imo mang giangkon nga si Pedro sakto ang iyang pag-ila nga hugaw to. Dili ba nagtug-an man ka nga nagpadayon ang dietary law kay sakto man si Pedro nga hugaw to? Dili ba nagtug-an man hinuon ka nako karon nga nagpadayon ang dietary law sa tinuohan ni Pedro? Ang tinuohan ni Pedro Hudiyo, mo nang wasya mukaon. Pero miingon ang Dios nga kadto di ang dietary law gihinluan na ayaw na hunaw na agugaw. Ikaw ra gaingon-ingon nga makapaimpirno ang baboy. Di ka mo tuo sa Dios. Mo na pagka dakong bakak yun na to na. Gihimo nang masayop ang Dios nga gihinluan na niya, pero ang atong igsoon Ismail Bahinting hugaw lang gihapon para kaniya. Dili mo tuo sa atong Dios. Mr. Moderator, wala niya tubaga ang akong pangutana. Wala tubaga akong pangutana.
Kay imo mang giangkon nga sakto si Pedro sa pag-ingon niya nga hugaw to. Imo bang akong i-refine ang pangutana. So, question ako. Ang question ako. Objection ako nga wala niya to baga nga nagpadayon ang dietary law sa una-una ni Pedro. Wala niya to baga. Nangomentaryo ra sa salaing isyo. So ang iyang objection, Brad Kaloy, wa ni mo to baga. Di ba naingon man ka nga? Oh. So natubag ang imong kategorikal. Okay. Nagpadayon nga naay dietary law. Kay nagpadayon man nga naay dietary law, imo man giangkon. Sa dietary law, ang mukaon og hugaw makasala. Makasala ba nga mukaon kay nagpadayon man kaha ang balaod sa dietary law nga susulod sa balaod dili ang pagkaon og baboy ug ang dili pagtuman sa sugo nakasala kay nagpadayon man. Makasala ba nang nagpadayon man di ay o dili makasala? Nakasala pero way mabasa nga makapaimpirno. Unsa may giingon dinhi sa Roma kapitulo 2 bersikulo 12, ang sala di ay mga igsuon ngadto ra nga nagtuman kung dili butuman sila niini but nakasala sila sa balaod ni Moises. Pero kita apil ba dito to? Wa tama apil kay ngano man. Niingon dinhi mga igsuon nga sa unang Korinto kapitulo 8 bersikulo 8. Hinumdumi nga ang pagkaon dili makapandol ka na to ngadto sa Dios, dili makadaot ug dili pagkaon niini makaayo ang pagkaon niini mo nang dili di makapandol, no? Unya ato ginumduman nga si Pedro lagi giingnan sa Dios nga ang tanang pagkaon ayaw naa nga ang pagkaon nga hugaw hugaw paghapon ko dili hinlo na. Imo man giangkon nga sala unya dili na makaway labot, dili makapaduol, dili makapandol, imong gisumpay. Imong giangkon nga sala ang pagkaon. Imo nang giangkon ganiha. Kana bang sala makapahilayo sa atong langit ng amahan o dili? Kanang sala makapahilayo pero dili makapaimpirno ang pagkaon og baboy. Balik ta sa tiba. Gawas og mingon ka kanako nga kining salaa makapaimpirno kumukaon ka karning baboy. Apan wa may nagtugan dinhi nga makapaimpirno. Unya kining balaura balaod ni Moises rani nga gihatag sa Dios alang sa mga Israelita, o dili alang kanato. Wa tay maapil. Ikaw kay gaapil-apil man ka. Nga wa kay apil, magpaapil-apil di ka. Nga kining balaura ngadto ra man ni sa Israelita. Mo na nga ang imog yung pag nigarani nga hatagi jud kog lisod nga pangutana ba nga Brad Kaloy na mabasa dinhi nga ang pagkaon o karning baboy makaimpirno. Wow man jud kay gihartag na kuana gapaabot ra ko. Last 5 minutes. Ingon man ka nga ang sala dili makapaimpirno. Okay. Revelation chapter 21 verse 27. Dili makasulod ang mga mahugaw dito sa langit. Kabalo ka na. Kanang mahugaw diha, koinon sa Grego, ang nahugawan. Karon, ikaw, giangko nimo nga nakasala, manday ang pagkaon. Wa man ka mga igpasaylo anang salaa. Kay dili man nimo, ambot o mo angkon na nakasala. Unya di po sa mga igpasaylo. Karon, kay naaman di kay sala, kay di radyo pagka mga igpasaylo, dili ba apel ka sa nahugawan og di makasulod sa langit og ang dili makasulod sa langit imperno baya. Ano ba? Pagkasayon ra gyud kaayong tubagon. Ngano? Bisan gani ang pagkaon sa mahugaw ngadto sa mga Israelita, aduna pa man gani nga mahinluan.
Mo na mga igsoon, nihatag pa ko saysay. Objection time. Unsa may mo objection? Ang pangutana, dili ba? Yes or no man kategorikal. Dili ba? Kay nahugawan man imong kaugaling kay miangkon man ka nga nakasala. Inkaon imo man nagiangkon. Napadayon nga dayday tarilo. Nakasala ka. Nya wa man imo isukid ang sala. Nya ang Revelation chapter 21 verse 27, wa may hugaw nga makasulod. Dili ba? Dili man ka makasulod. Yes or no? Dili makasud ang gihatagan og balaod ato. Kinsa may gihatagag balaod ato? Ang mga Hudiyo di wa man ti apil. Ang kadtong mga tao nga gihatagag balaod ato kature na kasa. Pero ang Dios mingon man nga kadtong mga mahugaw ayaw na isipa lagi nga mahugaw ang gihiluan na sa Dios. Ang problema na to ani kita gani magampo. Nga ang tanan gihatag sa Dios maayo. Tanang butang baboy gihatag sa Dios dili angay sa likway. Yung sa may giingon din sa unang Timoteo 4:4-5, ang tanan nga gibuhat sa Dios maayo, ang tanan na angay dawarton uban sa pagpasalamat ug walay sa likway bisan unsa. Kay ang pulong sa Dios ug ang pag-ampo maoy nakapabalaan ini. Mao nang kitang Katolik ko sa panahon nga mukaon tagbaboy magpasalamat ta sa Dios, magampo aron mabalaan ng pagkaon. Apan sila di tigali ni magampo og makaon. No? Mao na problema. So, di palang dugay miingon ka karon. Silang gitaga ang balaod mga Hudiyo, mao to makasala. Pero nganong ni angkon man kaganiya nga nakasala ka di man ka Hudiyo. Ay sa pa ba ko mangutana? Nganong miangkon bago pa lang kang miingon nga silang nikaon, silang mga Hudiyo mao ang makasala kay sila magitagag balaod. Way labot ang dili Hudiyo. Bago pa lamang niingon ka nga kung mukaon makasala, nakasala ka. Ingon bitaw nakasala. Nga dili man ka Hudiyo. So ang akong pangutana, dili ba ang imong tubag nagsinupakay naman sa imong mga tubag? Nakamatikod ba ka na o wala? wag yun ko kamatikod. Wag yun ko kamatikod ginasipyat ko. Kay ngano man, gipangutana ko nimo gikan ni Pedro. Ha? Nya si Pedro Hudiyo, mo nang wala siya makakaon, unya gitubag ta ka nga wala na ma-apply sa ubang mga nasod. Kolosas 2:13. Salmo 147 versikulo 19 ngadto 20, wala ikahatag ang balaod ngadto sa ubang mga nasod. Pero ikaw gaapil-apil man ka. Kadto rang gihatagas balaod. Wa ko mingon nga ako nakasala ko kay ngano nikaon kog baboy. Ang akong gibarugan wa ko makasala uban sa pagpasalamat sa Dios, uban sa giingon sa Dios nga ang tanang pagkaon gihinluan na kadto nga mahugaw. Apan nimo karon nagpabiling gyapong hugaw. So, clarification period no para to avoid committing strawman fallacy. So, i-clarify ba kala unsa man tong imong giingon nga nakasala? Para dili ba ma strawman si Brad Ismail ba kay iya man gi-assume nga mi-admit ka nga ang pagkaog baboy nakasala. So, para klaro sa publiko di sila maglibog unsa may context atong pag-ingon nimo nga kinsa may makasala kon mukaog baboy para matagaan nato si Brad Ismail nga dili siya maka-istroban pala si batok nimo kay gi-assume man niya nga imong gi-admit. Okay. So pwede ba i-clarify nato para mo proceed ka sa imong pangutana? Okay. Adtong panahon nga nangutana ko ang sa side ni Pedro nga hugaw. Gi-admitter niya nga hugaw. Nya, ni-admitter na mo ganyan na iya bitong giangkon iyang nasabdan. Unya kay hugaw man to. Nagpadayon nga naay tarilo sa tinuhuan ni Pedro ni oyon pugka. Karon sa nagpadayon nga naay tarilo
apil man nito nga dili pagkaon og baboy, balaod man nga kung kaon sila na siguradong sala kay pagsupak man na nakasala ba? Ingon ka nakasala. O di ikaw apil magani nga nakasala ko. Kung hintipas lang kag-explain. Gi-admitar siya nga nakasala siya. Sa ato pa, ang iyang pag-admitar sibo sa daytarilo nga nakasala siya. Gi-admitar man na niya ganiha. So, moto Barcalon ang iyang pangutana, dapat nimong i-explain unsa may but ipasabot atong niingon ka nga makasala amo supak sa daytarilo. Kay mao na ang concern o mao tong imong manggiyon ganina nga naay pagpakasala sa pagkaon sa gibawal sa Levitical law o Deuteronomy law. Kung nakasabot pa ni, naminaw pa ni sa kong tubag, ang nakasala, kadtong mga Hudiyo, nga nisunod sa balaod ni Moises, nga nikaon o karning baboy. Pero para nato, wata makasa, kay dili man na-apply na to. Kanang balaura. O, klaro na. Nga nung itukmod man na nato, nga kita mo kaog baboy, nga maimpirno ta, nga kana, adto raman nas mga Hudiyo. So remaining time 2 minutes. So naklarify na nga kadto di ang nakasala mo dayto mga Hudiyo nga misupak sa balaod ni Moises nga under sila. So gi-qualify na Barcaloy nga wa tay labot isip mga Hudiyo kay wa man ta sagua. So klaro na ha. So proceed sa last 2 questions. Okay. Ingon man ka wa tay labot sa balaod sa atong langitong amahan kay ilar sa mga Hudiyo. Ania sa mayong balita Biblia, Salmo 105 versikulo 7. Siya nga atong Ginoo, mao ang atong Dios, ang iyang mga sugo alang sa tibuok kalibutan. Pangutana. Ang iyang mga sugo alang sa tibuok kalibutan. Apil ba ka ni ining alang sa tibuok kalibutan? Wa kay apil. Duhay tubag. Watay apel sa ceremonial law. Pero apel ta sa moral law. Dili kay ang tanang sugo gi-general nimo. Kay adunay para sa Hudiyo ug adunay para sa tibuok kalibutan. Iangin man kun nimo anang imong ceremonial law. Nga wa man po kay apel. Apil lagi ka ba nga para raw ta sa Hudiyo? Ang ato moral law, apil ta na. Pero watay apil ni anang ceremonial law. Mani akong tubag. Last one question. Okay. Ang buhat ka 10:15 matod pa sa Grego, akong basahon ha. Sa Grego, ingon din sa Grego, gisuwat nako. Premise, basahon nako dahil ipangutan na. Kai pon palin ektodero, pros oton hahoteos ikatarisin some koino, gi-English, and a voice came again for the second time to him. What God has cleansed, you not call common koino, common, morning koinos. Nasabtan ba nimo nga ang manulunda o ang tingog nga ang gihinluan ang koinos dili ang akatartos? Nasabtan ba nimo ni o wala? Ang giingon diha bisan gani sa common, diha sa Amplified Bible, diha sa Voice Bible, common and unclean. So common og ang akatartos. Koinos og akatartos. Mao na nga adunay or. Pero or gani niingon ang Dios kay iyang gihatag dinhi sa Voice Bible nga kadto di ang giingon nga mga mahugaw referado to sa mga baboy, sa mga bats, lizards, snakes ug uban pa, frog. Pero ang iyang gituklod sus ko Ginoo lagi iditso naman po dito 15 oy kay gihinluan na lagi sa Dios ang mga mahugaw ipakaon na. So, salamat kayo. So, nahumano ang katapusang round sa cross-examination period. So, muhatag lang ta og tagtulog ka minuto nga summary.
Mao na ang negative side, then ang last speaker mao ang atong affirmative side, Brad Bahinting. Brad Kaloy, proceed sa imong 3 minutes summary period. So salamat yun mga igsoon. Wa gyud kapabarog ang atong igsoon Elder Bainting nga ang mukaon o karning baboy maimpirno. Wa gyud. Unya kini siya makapilapil. Ang gingon din mga igsoon ha. May palaging baboy kinalangit pa. Mo na mga igsoon, ningon din sa Biblia, may balita Biblia. Gingon din nga sa buhat 10:16. Ningon din kadtong mga gayuna nga nakitang pananawon, no? Kining pananawon nga naa dito ang tanang klaseng mahugaw, dietary law, ceremonial law. Ningon din nga gipakita sa Dios kining mga pananawon. Mga pananawon, mga igsoon. Unya, kining pananawon, katulo ni kabisis nga musaka, mubalik, musaka, mubalik. Og niingon din sa 16, atong basahon. Sugod tas 15. Ang tingog miingon kaniya pag-usab, ayaw isipa nga mahugaw ang bisan unsa nga gihinluan sa Dios. Nahitabo kini sa makatulo ug unya ang iyang nakita nga naay makita ang nakita ni Pedro nga natanan ang klaseng mga mahugaw nga kalanon, baboy, apil ang baboy. Unya ang iyang nakita gibalik ngadto sa langit, may pangbaboy kay na langit. Nya unsaon na lang dili mo kaog baboy. Siguro dito ra bas langit na ikaon mo nang pasaka gyud Ginoo ang una tong mga pananawon. Gisaka gyud dito. Apil baboy kay ngano adunay dakong kumbira dito sa langit. Mao na nga why apil katong di mangaon. Last 1 minute. No? Mao na mga igsoon sad to say nga ang atong igsoon Elder Ismael Bahinting wala gayod makapabarog bisan usa ka bersikulos Biblia, bisan usa ka standard reference nga nagingon nga ang mukaon og karning baboy maimpirno. Wa gyud. Mo nang sad to say Elder Ismael, sorry nga wa gyud ka. Wa gyud siya gihatag pug nga lisod nga pangutana, puro ra gyud supud sayon. Tubagon. Kay ngano man ang kamatuuran magpabiling kamatuuran hangtod sa kahangturan. Maayong gabi o God bless us all. So nahuman ang 3 minutes summary period sa negative, mo proceed ang last 3 minutes summary sa affirmative side. Brad Ismael. Ang akong kaatbang, wa daw ko kapabarog. Siya, migamit siya nga gihinluan na kuno tanan. Pero pagbasa sa Griego, gisulti gyud dire nga ang gihinluan ang koinos. Wala maapil sa wording ang akatartos. Pero siya sayang baba, koinos o akatartos. Inigbasa nimo sa Greek Bible o sara. Duha man tong wala siya mukaon si Kepa. Wala siya makakaon og dili balaan koinos. Wa pud siya makakaon og akatartos. Gitubag sa manlunda, ayaw isipa nga hugaw ang gihinluan. Ang word nga hugaw diha, koinos sa Grego. Wala ma-mention ang akatarto. Gipugos nila nga naay akatarto. Kamor ko giilad na. Basaha imong Greek Bible. Og naabay akatarto, wala. Ang gihinluan, kadturang koinos. Maray bantayan. Unya, kanang muingon siya nga, way labot sa mga pagano rana ngano man nga ang sulat ni Juan sa Revelation gisulat sa 7 ka iglesia. Tanawa ng mga iglesia puros na lugar sa mga hintil. Gisulatan
Ingon ang Revelation chapter 18 verse 2, gimension niya hugawng kalanggaman. Unclean birds, basa sa imong Biblia, tanawa sa Grego, akatartos. Nganong nagpabilin man nga naay akatartos kung tinuod pang nahinluan na? O nganong moingon mag para na sa mga Hudiyo? Kadtong gisulatan mga hintil to, gipahibalo. Nga kadto akatartos. Apil nga gimensahian ang mga hintil. Sunod, ang Revelation chapter 16 verse 13. Ang giistorya diha gisulatan ang mga hintil gihapon nga may gawa sa baba sa dragon ang hugaw sama sa baki. So ang baki niya iyang gigamit na hugawng baki. Akatartos gihapon diha ang mabasa. Nagpasabot nga nagpadayon ang unclean. Muli kay lang kay para ra sa mga Hudiyo. Si Pedro, Hudiyo niya ang kuno ninyo nga inyong Santo Papa. Ato nyo ang kuno kay Hudiyo Pedro. Si Pedro, di mo kaog baboy. Wadyo kay mabasa nga nikaon. Sigihon ko nyo angkon nga inyong Santo Papa. Ambot kauban ba mong Pedro ang inyong gipakadako nga ulo or Santo Papa na malibad yun nga wa gyud siya mukaon. Ug wa gyud may explain ang manulunda nga koinos ra ang gihinloan. Ang akatartos dili na mahinluan kay ngano sama sa baboy gihimo ang baboy nga hugaw gyud siya inherently, intrinsically, originally created gyud ang baboy nga hugaw nga naman kay ang baboy di madili mo usap sa iyang kinaon. Mao na nakapahugaw ang limpyo nga mananap kanding baka karnero nga nasa upat ka kwarto sa ilang tiyan, 4 chambers in stomach. Number 1 nga kwarto. So salamat Brad Bahinting no sa imong tema nga pamatud-an nga ang mukaon o karning baboy maimperno. So maimperno ba? Maimperno dili. O kamoy nito bag.